Sugod og mga adlaw, high alert na ang Kapolisan sa Dakban sa Mandaue nuno sa filing sa Certificates of Candidacy karong Huwebes. Ani ang report ni Chona Carion. Butangan og mga pulis ang buhatan og palibot sa COMELEC sa Dakban sa Mandaue sugod Oktobre 11 hangtod Oktobre 17. Sa Huwebes na magsugod pagdawat ang Commission on Election sa Certificate of Candidacy sa mga magpapili sa pinili ay sunod tuig. Doon na nataimplan na giride. With the sa operation kay we are directed from higher headquarters to prepare for that day 11 to 17. Mato ni Intoma nga malinaon ra hinuon ang dakbayan sa Mandaue base sa kinaiya sa magkaatbang sa politika sa dakbayan. Wa usay record sa political related violence ang dakbayan. Giawhag hinuon ni Intoma ang mga supporters sa mga kandidato nga dili magpasiugda og kagubot. Gipanan-awan nga kulbahinam ang dagan sa politika sa Mandaue tungod kay magkaatbang pagkamayor ang magkapartido nga sila si Mayor Luigi Quisumbing o Kongresista Jonas Cortez. Mga kandidato, mga highly kuan man na sila, professional, dili man na sila mga labad sa ulo. Ang ato diyan sa problema ang kanimang mga supporter mo na nga at least naagitay kuan one team sa kuan din buntag din till such time magkuan mag-shifting sila. Chona Carion, Balitang Bisdak.